Tay, pagdali daw. Dato nandyan dyan ay. Asa di ay? Tagi. Namin to dito, sa pinakadaplin. Sige, dito pa. Dirang, nalaman ron. Oh, apas na ko kaya lang kaya. Ay, gina-awkward. You fuck hash. Tagi ato. Dito po man. Hello. Lagi ang suta. Dito pa man dito. Ha? Dito pa oh. Uy. Taka lagagi. Dito. Hindi ka makagidri, no? Pero pwede po mga gibiri man to. Padto dito. Mas apoy, agianan dito pa. Asa? Dito pa na. Sure. Lagi. Tara, tara. Hindi ko sa panangita kung wala ito. Sumpay na lagi na, agianan lagi dito. Dito ba ito sa daplin? O, tara dito. Ali na, ali na. Ali na. Bahala ka di. Bahala ka diha, Mang Oy. Pagsindis oh. Oo, dahil nakinit yan. Dito ta pang. Pang. Dito agi. Patakilid. Dala. Okay. Gini na. Dito to. Dito lagi na. Ada pa. Ano? Dala pang. Dirita agi. Si pamunit. Pasuriro ay. Diri agi. Padapli jud, pid-pid. Pariro. Lisod na kang galang dito sa tuwa. Aray ko. Ang bagbi. Kaya basig. Dali, diri. Diri oh, subay dito sa pinakadaplin. Dawa oy. Kasi ba ka diri ma? Kay wiki kami ko ano munching. Suki ulan to tay. Oh. Imo basa. Basa mo. Ano? Diri, no? Taga tong kahoy nga kuan ba mo ito man iyo. Tutubi tong kahoy nga.
To dito oh. Kato nga kahoy man siguro. Itong kahoy oh. Mm. Diya ka lagi tao. Oh, diri ta agi. Son. Kuha na ni isa. Ali diri, ali diri. Imong kuha no na tumban no. Di mo lagi tumban no. Diri na si Jacob pang. Pwede naman Jacob. diri oh. Wala, kumpiyansa ah. Pwede naman diri oh. Ay pagkuha na siyo. Pabitay na lang ano ito. Kaigo wala mo ulo ano. Very good. Kung wala ta pang bakay, wala pa jud di pa gito, di panagkot kita ra. Oy, bantay masaman ka. Mga puro bi ni patay nga tawo. Sulod ani. Jason. Puro patay na tawo. Murag dito dapat. Ha? Katabang naman to'y kahoy nga dako. Sige pa. Di man gud ta kaagi na kay gikural. Sa pinakalas naman gud to pang. Mo to pinakalas good. Wala na. Kural na to, balay na tong luyo. Nagka naman gud lubong gud. Wala nang gud kaabot. Kato bang kahoy nga, unsa gid to nga kahoy pang? Murag kani man to nga kahoy pang oh. Hmm. Kani oh nga kahoy oh. Unsa gid nga kahoy? Tuwa mo tuar kita dito lagi. Layo. Dito ra gani oh. Tara. Dali ko. So dito ta kani pipid na lang ta dito. Atong dito ta. Straight ra ta. Oh. Atong giatgian dito ba sa kuan dito ra ta kani pipid. Aray ko. Makuha kami mure sa unta nato. Dili man jud ka sa babaw pa. Taas na kini diri no. Dayo na kay ta. Tuwa mo ta to dito. Pinipit-pit lang ta tatong kilid unta. Tapos dito, then dito atong may sungana na to. Dito lang ta subay. Dili bito nga kahoy oh. Murag kani bito nga kahoy. Pantay ko ba magsamad ka. Kuha mo balay na gud dito. Lapas na sa balay gud. Balay nga. Diha man tutong oh. Tong. Dito oh. Sa koral man gud tong kilid na ato. Uy, Ginoo ko Lord. Kita ng balaya dito ato. Asa? Kana dito lang kita gud. Ginoo ko Lord, nawala naman pud ta. Giputol man gud ang kahoy di ay no. Ay, napunta eh. Dili lagi na ma-order eh. Layo na kay ta dire. Doon na kita ng coral no. Layo pa ba dito sa koral? Hmm? Ang coral lagi. Unsa ngalan atong kahoy nga na ipula? Pasirit-sirit lagi. Inano oh, yadaghan mo kaya na sila. Oh, tara. Layo na kay ta eh. Ha? Wag kakabot ng kurala mo gud oh. Pwede mo subay da paana oh. Sige. Katong diritan, hawa kan balik sa kuan. Asa ni? Sige, bantay mo sa inyong gitumba na sa inyong lansa. Diri man to dapat to diha. Wala lagi mo wala yung kurang dia. Dira dito. Uy, ayaw mo dia patak. Pintalan ba to? Sun, gunit pang, gunit sigsikog.
Pang. Ayo, kabalo na siya. Tang. Pang si Chico ba? Basig mamumo na diha. Balik ka to sa dalat. Ha? Balik ka dito. Ayo. Basig ka na lagi diha oh. Ano oh. Naman to'y tapat si Papa na iko anaisin. Si Jason bitaw no, di gyud siya magpagonet, bahala ka diha oy. King nagali diri. Layo na kayo. Pag wala mo naman kurala gitu. Galibog. Sirat am dito atong kural gyud maray timailhan ako ba. Libog mi. Nawala mi. Pang naman to'y tapad duha ka kwa nga gisin. Ginani oh. Wala nagmaski pa lagi sa ni Psst, ali mo diri. Ali diri ta diri tagi. Magi sa mi. Ali diri. Hala. Lagi. Murag na to dito kita. Tuar to dito lagi. Oh Lord. Ali ni mama. Baba. Muriganar siya to. Naupup sila tahun ko pun murang ni hidup kuan. Natalo ni ganito ikopod ga. Gars wag ka. Nagana man nang kuan. Umo siya to dito. Kung kunuan ako. Kato no? Murag kato gyud. Okay, bantay. Agi mi. Sun butang sun. Diri mo. Asa? Sige. Agi mi. Bantay ha, masamad ka. Dito pang oh. Dito pa dapit oh. Asa si Jacob? Jacob. Layuan din nato eh. Okay, bantay katol ka ng gabi. Na. Sige na. Hilig ra bagay ni siya sisi sa iyang kinabuhi. Duro oh. Tora pang. Katong naiubos pang oh, tora oh. May ilhan dyan ako. Oops. Diri mao gud mo. Agad toro. Patay exit no. Exit na. Lahi na mo dito. Bihati na wala mida. Di man day mao. Kini ba o dili mao? Aw na man dito lapida no. Ay pang, tanawa ka. Layo na kita mo nara ang gate oh. Aw ang gate naman. Nara lagi dito oh. Nara ang kuan oh. Coral. Dapli karsada na. Nara dito lagi. Dili man to diri man agi gud. Aha man de. Nawala na. Diri bita mag-agian. April no? April. Oh, April 22. Sing marag ko to. Dito ra lagi. April 22. Nanta ka. Pagtarong bo. Sige na.
Naman to katong murag kuan, kato itong inumdum ka atong na 1979. Ibo nga na kuryente nga Ay, 73. 50 na siya. Naman kay ngalan. Na ba ya nali. Dugay na kay may wa kaanhin, nalimot na mi. Ano yung number? Okay. 90 mobile number. Number doon. Papa oy. Papa. Murag na rin ito diyan oh. Naalagi to diri oh. Diri murag diri man tang agi oh. Dali. Una. Pero murag papidpid ani. Di ba ni mao oh? Kay magian man nato ni oh. Gusto magutog dalan pang no. Murag diri na lagi pang oh. Kanang murag magyam nato. Oh, kani oh, kani oh. Diri ta. Es mana? Wala sa bus. Diri rin ito mga. Oh. At warat ito mga. Asa? Warat ito. Naman ito kural. Oh. Ba ano dito? Kana oh. Ito. Itong murag paypayag ako. Tara tara diri agi oh. Dali. Diyos ko Lord, akong singot. Ma diri man oh, maagi man ta diri pang oh. Kani oh, nara kay papa oh. Nara oh. Nara oh. Ay. Ay, Diyos ko Lord. Nara oh. Wala ta ni balik dito. Sus nara Jeronimo suson. Wala ta ni balik dito. Di ginato mo. Gilimpi. Dito lang ta ni aging. Kupit-pit ta dito. Gusto mo ito na abot ta ibabaw. Sige mo tayo. Sige sisi dia. Ya dire biya duor. Ni balang duor biya tong kural gidya gudo. Lagi. Nya ikaw palayo na kay ka dito lang ta na abot dito. Sige limpyuhin na ninyo nak. Ah, Bala ka na si Lulom na oh, Lolo Imon. Wala din sila ngamin dito. Silhigi. Ang ngalan oh, para maklaro to yung ngalan. Na, si Lolo. Lalipay ka na si Lolo. Kay wala ba na siya kailan ninyo ay? Iyang ilan si Kuya Tintin. Kuya GM. Kuya JR. hindi na phone sa dulo. Papa man na nako. Katong dito sa pika, si Papa pa to ni Papang. Mao ako putong papa. Kini iya pa ning papa. Mm. Gusto ba na ko nagipintalan ba na nawala namang pintal. Wala pa ni siya mang. I-tiles unta ba? Kanang napto tay kwarta atong isang kuanan. Balayan to bagbasig sa pawan dito. Di na to makita. Lagi no? Wa ta kabalo magkuan ba. Ang uban ba oo. Hala wala pa gud ni diri pang oh. Gani. Balo sa pawan ba no? Kuha na na to. Kato ba ang ngalan ba oh, di man maklaro na ang ngalan ay. Ana pang oh, kanag silhig ba ana? Kuskusa. Ito tubig be. Tubig ba basa? Oo. Sa guys, sa Gabi na kabri. hawa kob. Suson oh. Suson no. Mano ya apelyido di ba? Di ra ba na siya mo ang kunog susun. Suson. Ano ya apelyido sa pa? Mong. Suson. Na Jacob E. Suson Castro. Tuko. 2013 din sa mang. Mang. 2013. 2013 pa namatay. 10 years pa na.
La dali ara oy. Na wa pa na tao lagi si Sunsun oh, 6 pa bina si Sunsun. Si Jacob pod kay 8. Na wala pa na sila na tao oy, namatay yun. Pa din na siya ko 8 na. Ay 7 din. Sorry. Pang. Kana silhigi na na diri oh. Kana ba silhigi naog dito sa ubos. Pag kuan pag sindi na wala kay kuan. Tura oh, magsindi dito oh. Oh, dagkuti sa ning isa pang oh. Or duha. Pang oh. Dong. Nakay pusporo. Unang sa likod dito daw, nalimot. Ha? Sa man yung nangita mo dyan? Kami gigawa na gipaningot mig pinangita eh. Napot pa may dos babaw. Malimot ang pag-imrog. Dagan kung ano. Kami po dugay na. Nya wala man ni good oh. Karon naa naman. Ano kaya? Di ba sa mapalo ni ma? Sunsun kubkob. Duha. Dili man. Na lolo, ang na. Ang na ako si Jason, ako si Jacob. Ako si Jason na. Dili na ibabaw para kuan diri. Ay nag patak-pataki para dili na mahugaw niya. Kuan. Ako wala ko. Lain kandila ro mo tindog no. No? Bulay ko andiha kanang patinduganan, kanang kuan unta ba? Bato, nara oh. Lato pero lato. Asa? Pero wala ta sa. Pero Ay ayo pang ano ay luod kayo. ay na lang. Kanira oh. Ay basig mahulog ko diri ba? Kuaon ta tong bato. Ano lang diri mo? Bato unta. Kuang bato nak. Gunit sa kuan kay basig mahulog ka sige kuan. Kana o kanang bato. Ay. Sige. Agay. Dali. Pang oh. Pang ipahigda diri oh. Diri ba? Sakit pa? Sakit tawad niya. Ay. Okay. Gaya ginawa nakita eh. Padugay kay may nakakita si mga paay. Okay, dugay na kay ko anhi diari. Kamang. Ano ito mang? Diloy manisan kay papang na. Papang nang papa. Dali diri. Na wala pa nabot ito. Kayo ni mo gusto skinny door ga kay mo tanawar good. Dito layo ka dito. Kani lagi akong giingon o nga kahoy oh. Ay lagi kidaghan lagi kay Nagipatay na pud gani day na oh. Unsa na nga kahoy pang? Ingon ka sitsirit. Coral ba na pang oh? Pero hindi ako. Dira. Cuman yung kuan din siya. Kanang nay durian. Durian. Na unya na po yung mga durian uban. Man, wala man. Una tagamay. Tingnan mo nga kahoy di patay. Ipatay naman. Ito bang Siguro na oh. Si Chiritsit oh sa to. Oh na ako natiman kana magudo pati na oh. Kini diri ba? Nakakuha na kita ba dito ba? Hala diri man to gyud. Di ba ni agi ta gani dia? Ni Agi. Layuan kay tong tuwan ni babon ba kay tumo. Layo na jud. Dito man kun tanabot oh, dito kanang nay nagdugsak-dugsak. Dili diri yung tatang pitpit na lang ari. Pidpid na lang gyud eh. Mendoza. Pila na ka years wala ka. Kinsan Kat ni? good. Pang. Wala mi kaila na. Pang. Kinsan ni?